Nasyonal. Sa balitang nga nasudnon, gibasura sa Supreme Court ang petisyon nga gisangat ni John Barry Tayham, usa ka high school teacher kinsa naghangyo nga ideklarar nga balido o constitutional ang Senate session adtong Hunyo 3, 2026. Sama sa Korte Suprema, why legal standing ang petitioner busa wa giaksyonan ang iyang hangyo nga pagdeklarar usab sa validity sa mga sesyon. Sa iyang 20 ka pahinag petisyon, gihangyo ni Tayham nga ideklarar ang presensya sa 12 ka senador atol sa sesyon sa 20th Congress. Naglangkob sa mga balidong quorum o tanang desisyon lakip na ang leadership election o committee reorganization, legal o constitutional. Sa mga sesyon, gideklarar ang quorum human usab nga miabot si Senator Francis Escudero nga nagkompleto sa 12 ka senador. Ikutlo usab ni Senate President Pro Tempore Sherwin Gatchalian ang kaso nga Abilino versus Cuenco isip basihan sa iyang argumento nga 12 ka miyembro ang mahimo makabuo sa constitutional majority alang sa quorum. Apan giparehag ni Senator Alan Peter Cayetano ang iyang baruganan nga siya gihapon ang legitimate legal moral Senate President. Antod karon wa pa siya opisyal nga dugang pamahayag gikan sa ubang senador may kalabutan sa maong desisyon sa Korte Suprema. Kasikas Express. Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.